Kining unang pagbasa naghisgot sa kinabuhi sa usa ka propeta nga wa mauyon ni sa hari nga si Akab. Nya kay di naman gyud maminaw ang hari, ang propeta nga si Elias mideklarar nga di na muulan tungod sa kasuko sa hari. Patyo niya si Akab, mao tong gipatago siya sa Ginoo. Kabos na kay siya, pinangita pa, gilutos, tungod kay nagsunod siya sa Ginoo. Unsa may gibuhat sa Ginoo? Gipadad-an siya, tigdala niya pagkaon. Sa man to'y tigdaan niya pagkaon? Gidumta naman siya sa mga tao. Sa may tigdaan niya kaon? Ang uwak. Dad-an siya pagkaos uwak. Nya inom siya didto sapa. Kamo, musugot mo mapariha sa kinabuhi ni Propeta Elias nga dumtan sa tanang tao nga ang uwak na lay mo pakaon ninyo? Nga imong tupad ina sugot kag alagaran kag uwak. Arang-arang tingalig jutay si San Roque, kay ang nag-alagad ni San Roque, unsa gito? Iro. Oh, hay may inyong palabihon, mo alagad ninyo uwak o iro? Sa mga wa man mo'y klaro. Dili na mo matter o kinsay mo alagad nato or naabay mo alagad nato. Ang mo matter, kinsay atong gisunod dinhis kalibutan. Kung ang Ginoo mo'y atong sundon, bulahan kita. Sa tubag nato sa Salmo, ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gisayunan kana, kung maayo tag relasyon sa Ginoo, siya goy nagbuhat sa langit ug sa yuta. So ang tanan ihatag ra gina niya nato. Dili na ta kinahanglan nga magsigi pa ta og kisi-kisi nga kita gyud mao'y mangitag paagi aron ta mabuhi. Ang ato ra gyung buhaton, maayo tag relasyon sa Ginoo, sama sa propeta, sa mga santos, mga apostoles, og sa mahal nga Birhen Maria mismo. May kay sila relasyon sa Ginoo. Naa nila ang tanang kasakit, naa nila ang tanang kakabos, apan wa gyud problema. Kay ngano man, usa ra gyud kabutang ang atong ikinahanglan, ang atong maayong relasyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na maayo mong relasyon sa Ginoo or maayo tag relasyon sa demonyo. Kana mo'y dakong problema kung ang ato ganing relasyon tuas demonyo, ha, magkalitsi-litsi gyud atong kinabuhi. Kani karong mga nasod nga nanagubat, nga nakapulbos og mga syudad, sama sa syudad sa Gaza, syudad didto, daghang mga syudad sa Ukraine nangapulbos. Kani mga tawhana, pulos man ni mga dato, mga gamhanan, mga tinahod. Musaludo ang mga tao ani nila. Tinahod kay ni, usa lang kasulti, buhat tayo ng mga sundao, pero unsay ilang nahatag sa kalibutan? Nangamatay ang kinabuhi, nangapulbos ang mga istruktura. Kita dinhi sige tag baligyag slot para aning gamay kay natong project, pero dako na kay ni para nato. Usa ra ni katira sa missile, pulbos na ni. Oh, pakapin pa na dihang ilang mga balay diha na kanang dapot na daybinsya diha, kanang hurot na diha, apil pa na barangay hall. Usa ra nakatiras missile nya, pila ka thousands of missiles ang ilang gitira ngadto sa mga syudad, Gaza, Ukraine, purting daghana. Wa pa nailabot sa mga kanyon, wa pa nailabot sa mga bomba nga perting grabiha, tungod kay naa sila'y kwarta. Unya wa magsalig sa Ginoo, gasalig sa ilang tawhanong abilidad o gahom. Mao na kining tao mo itong saligan. Kining mga butang sa kalibutan atong saligan, dili mo sangko og kaayuhan, mga daot gyud ang kalibutan. Ah, karon kining global warming, way usa nato aning makaikyas. Global warming ba? Oh, inig mature gyud ani, ambot makaabot pa ba ta? Perting grabiha ani. Moabot na gitong giingon ni Kristo nga mapawong ang mga planeta tungod kay musimang na sa ilang kaugalingong naandang orbit ang mga planeta. Nganong musimang man? Tungod kay nangaguba na. Nangaguba. Ah, kana lang atong mga balaod karong gipang-approve, pulos gyud para guba. Divorce, guba ang pamilya. Premarital sex, di na hinon balaod pero kultura, guba ang virginity o purity. Prostitution, di hinon na siya balaod pa pero kultura na, approve na sa atong kuan. Guba sa dana ang atong virginity, guba sang pamilya. Abortion, patay ang bata, guba sang kinabuhi. Same-sex union, patay ang atong generation kay wa na'y matawong mga bata kung mao na gyud nay magpadayon. Inana ba? Guba. Nilingi ay mong tupad. Ing na maayo pa inyong kinabuhi o guba na? Guba na o maayo pa? No, daghan na kayong nangaguba karon, kining ato mga pangwarta, mga chemicals na nagisagol na sa pagkaon, sa imnonon, hasta sa ato mga utanon, mga prutas, daghan na kayong chemicals, matod pa nila, mauna na'y nagsigig sud sa atong lawas nga mo cause og cancer, bisag unsa na lang mga sakit, perting daghanang cancer karon. Pulos kita gipang cancer kaning gawali, gahuwat na lang ning saktong higayon, mukalit lang sa niya nig-declare si Father Siano stage 4. Ana. Ngano man di ay, na may mga lagsik ay karon nga nikalit lagduol nako, "Father, pre-ovary ko." Ngano man? "Magsugod nako sa akong chemo." "Ha, dakay cancer." "Na lagi, Father." Ana, ako da yung pre-oberan, hinaot unta nga dili magdugay. Ana. Okay, kapoy na sige chemo eh. "Father, dialysis patient ko, Father." Ana, "Nganong nagdialysis man ka?" "Kidney failure." "Ngano man?" "Taas kay akong sugar." Nako, agoy, padong ko diha. E taasan ni akong sugar. Muna inigabot na ko ngadto sa mga ospital kanang pamisahon ko. "Father, ato sang pakalawaton ang katong tuwa sa renal section kay mga lawat ko no sila." Sus, daghan kay nga gatuyok ana na naglingkod ang uban kahigda-higda ng ilang mga dugo, siging tuyok diri sa masin, sige sa kong pakalawat nako, "See you soon." Oh, di bitaw. Adto gyud pa doon kana imong tupad. Tagas naman kung nag-sugar na mga naong ano, uban. Padung gina dialysis, kidney failure. Oh. Tuod na jogging-jogging mo, jogging-jogging. So, perting daghana. Ngano man eh, tungod sa kwarta, mangwarta man gyud ang tao. Kwarta man gyud. Nya kanang kwarta mo demand man gyud na siya. Nga padaghana pa ko, padaghana pa ko. Bahala nag mga daot na sila, basta padaghana gyud ko. Oh, mo nang niingos Kristo sa atong eight Beatitudes, gauna gyud, "Bulahan kamong mga kabos." Kung kitang tanan mangandoy nga mahimong kabos, magpuyo sa limpyo og simple nga kinabuhi, tag-as kay tag kinabuhi. No? Tag-as kay tag kinabuhi. Naawa tong na nagpuyo lang nga simple lang, kaon lagutan, kaon ana mga prutas. Oh, di ba moabot og tag 100 kapin ang edad? Tan-awa ning gasigig mga sige kana ganing snacks gyud, mga tamis kaayo, mga preserved gyud tanan kay lami sa kinas tanan. Awa, di ba di kabot og 50, wa na eh, gibilara na. Og ako yung ilista ang mga edad sa kana ganing akong gipangmisahan karon, sige mag yung request og misa aning mga wake mass. Og ako yung ilista ba, 90% Naa gyud sa edad nga 40 ngadto 60, naa na nga bracket. Naa mo ana nga bracket, 40 to 60. Wa na bilarana na mo. Ako sa nana 60, 60 naman ko ug mulapas ka ana, samot na gyud nga sud kas bracket mo. Nang makaingon ko, gahuwat na lang gining ako sang lawas, kanus asad ni siya mo atake haron bilaran mo. Nang di na kay ko magsigig pangandoy ana mga butang pa kay bawo kung gamay na lay kuwang kay gadana sa ding akong lawas. Na ato agi driver nato dito, wa naka-serve. Ngano man sige lag balik-balikan anang sakit nako, kana hapit na sa na bilaran ng drivera. Ah, katong nakuyapan, oh, siya gyapon to kuyapan, hapit ta mahog dito atong bakilid, atong may kampaso, kalit lag kuyap. Oh, karon nalipong na sad, undang na sad atong Biyernes, uli sa kodre kay lipong ko nako, uli lang adto kay basig ihog na sad tanimos pangpang ana. Sige na lang sunod-sunod og sakit akan na hapit na na eh. Di ba? Pero asa na siguro mauna sad mo ana? Kamo ba mukalit raman? Ako sad mo na. Nung sa may itong buhaton, magsige lang itag sunod sa Ginoo. Mo na kining eight beatitudes, naguna ni bulahan kamong mga kabos. Ang sunod nga bulahan, bulahan kamong mga gilutos. Sama ni Propeta Isaías, sama ni Kristo, ug gipatay. Paglipay mo kung moabot na ni ninyo kay dako ang inyong ganti didto sa langit, matod pa ni Kristo. Ang atong kinabuhi, mga igsoon, kinabuhi gini nga hinatag sa Ginoo. Og ang angay ginatong panganduyon ug di lang kita malipat nga mabalik kita ngadto sa Ginoo. Nga dinhi sa kalibutan, ang tanang mga maayong butang atong nadawat sama ng imong naong, imong lawas, imong health, imong kwarta, gamita gina sa purpose nga gidesign sa Ginoo. Di kita magmahay. Usa na ni ana kaning pagpamalit og slots. Di ba? Kamo, simple-simple ra gining pagpamalit og slots, pero sa tinud anay dako kay nig ikatabang. In short, kana bang charitable works, works of charity, works of mercy, generosity towards others. Karon daghan kayo mga nang ngihanglag tabang kining mga nabiktima sa gubat, biktima aning pagbutos bulkan, mga baha, mga bagyo, daghan kay nanginahanglag tabang. Kung magsige pa tag huna-huna nga tigom, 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 luoy kay kalibutan. Itabang na lang na, tabang, tabang, tabang. Dili na lang tigom, tigom, tigom. Muna dinis ato, atong parokya, empty kita dinhi. Ah, ni dako-dako mo sa nang atong madawat kada buwan. Ako ba nang i-report ninyo? Kada buwan na magitay financial report. Pero sa tinud anay, grabe kaayo ang atong sige lang gyud tabang, tabang, tabang sa mga nanginahanglan. Og malipayon kay ta. Malipayon kayo. Pero kanang magsigig tigom, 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 nya karong panahon na ingon ani, mas stress na sila. Ah, sige, last nga lingi sa imong tupad. Ing na, muhunong na tagtigom. Ing na, hunong na ta ning sigig tigom. Ana, ha? Eh, na pagsigtigom, eh. Hatag, hatag. Ang Ginoo siging hatag, siging hatag. Hangtod pag ni iyang dugo, iyang gihatag. Hangtod gus katapusang to siyang dugo, iyang gihatag. Bisag patay na si Jesus, gidugsak iyang kilid. Nihatag lang yapog dugo og tubig. Hatag yun. Hatag. For God so loved the world that He give us His only Son. Hatag yun. Mao na'y batasas Ginoo, siging hatag. So katong manghatag, malipayon. Katong magsigig tigom, masulubon. Bahala na mo diha.